Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Kaluy pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo, kay kun wala ikaw, dili kami makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisuginlan ako sa Ginoo batok bahin sa laraw sa ako makaaway batok kanako. Sama ako sa mag-aghop nga nating karnero nga patyunon. Wala ako masayod nga naglaraw di ay silag dautan batok kanako. Matud nila, putlo nato ang kahoy samtang ligon pa kini. Ato siyang patyon, haron wala na'y mahinumdum kaniya. Unya nagampo ako, labing gamhanang Ginoo, maghuhukom ka nga matarong. Nagsusi ka sa kasing-kasing ugunahuna sa tawo. Pakita ako, inig panimalos mo kanila. Kay gitugyan ko naman kanimo ang akong mulo. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Luwasa ako sa mga nagukod kanako ug palingkawas sa ako. Tingali unyag mahimong ako nga sama sa gitukob sa leon. Kunis-kunison nga walay gayoy mutabang. Hukmi ako o Ginoo kay nagmatarong ako, ug tungod kay wala ako'y sala. Laglaga ang
kangilad sa dautan, apansag nga ang matarong, ug tig-usisa sa kasing-kasing ug sa kalag, o matarong nga Dios. Taming sa akong atubangan mao ang Dios, nga nagaluwas sa matarong ug kasing-kasing. Matarong nga maghuhukom ang Dios, usa ka Dios nga mosilot sa adlaw-adlaw. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Bulahan sila nga nagamping sa pulong, diha sa kasing-kasing nga manggihatagon, ug naghatag og bunga pinaagi sa pagpadayon. Ang Ginoo mana kaninyo, kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghang mga tao didto nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila, kining tawhana mao gayod ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nagingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod kaniya nabahin ang mga tao. Ang uban gusto unta nga modakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo na malik ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga Pariseo ug nangutana kanila, nganong wala man ninyo siya nganhi? Ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tawo nga nakasulti sama kaniya. Ang mga Pariseo nangutana kanila, hasta ba usab kamo nalimbungan niya? May usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busat tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto mingon kanila, sumala sa atong balao dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw? Nan pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga nagagikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Ang Ebanghelyo nga atong gibasa karon naghisgot bahin ni Nicodemos or nahisgutan kiningalan ni Nicodemos. Kini si Nicodemo usa ka Pariseo, miyembro sa mga magtutudlo sa balaod, taas ug ingnon ta usa sa mga inila nga mga Pariseo. Ang unang panagtagbo nila ni Jesus, mao katong sekreto lang
Misikreto lang siya adto ni Jesus kay na kuryoso siya. Talagsaon gyud ning tawhana. Pinadala gyud ni sa Dios tungod sa daghang mga milagro ngayang nahimo. Apan wala lang kaayo siya magpakita motong sikreto ang pag-adto niya tungod kay dili siya gusto nga mahibaw-an sa iyang mga kauban nga nakikita siya ni Jesus. Tungod kay ang iyang mga kauban nga mga Pariseo kontra man gyud kaayo nila si Jesus. Apanining higayuna diha sa ebanghelyo karon, wala na gyud niya igsapayan unsay ikasulti sa iyang mga kauban. Wala na gyud siya ba'y kahadlok nga mulaban kang Jesus. Iyag yung gilabanan sa Jesus atubangan sa iyahang mga kauban nga mga Pariseo. Ingon siya diha sa ebanghelyo, mga kauban ko, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat. Muna yang gisulti sa iyang mga kauban. Tinuod, di pa nila mahukman si Jesus mo nang buot niya ipasabot. Kinahanglan nga ila una nga mahusay o mailaon sa iyang nabuhat. Naibalo mo, ang maunay mga tao nga gipangita sa atong Ginoong Jesucristo. Mga tao ba nga por lo menos anaa bagyoy kaisog paglaban unsay husto ug unsay maayo. Nga naa bagyoy mga tao nga naabay baruganan ba, tindugan gyud unsay husto ug maayo. Siguro nasubo gyud to siya, naguol gyud to siya sa mga Hudeyo nga mogamit ba og mga teksto kunuhay sa balaang kasulatan aron lang pagpakita nga sayop siya og sad-an. Subo gyud siguro to siya kaayo kana ay mga tao nga malinglapod sa mga Pariseo o siguro magpabilin lang nga magpakahilom tungod kay nahadlok sa mga Pariseo. Si Jeremias, kung naminaw mo sa first reading, nindot kayong tawhana ba? Makadayo gyud ta niya. Isog yun kaayo pod nga maglaban sa unsay husto o maayo. Isog nga maglaban sa iyang pagtuo. Bisan kung nahibalo siya nga mahimong patyon siya tungod ini. Mingon siya sa first reading, sama ako sa maaghop nga nating karnero nga patyonon. Kapag ako nang gingon, iyag yun nga gitindugan ang iyang pagtuo. Milaban yun siya sa iyag yung gilabanan ang Ginoo. Iyag yung gitindugan, sa ako nang gingon, unsay husto o unsay kamatuoran. Mga igsoon, mapariho unta ta ni Nicodemus o ni Jeremias.
Magbaton unta ta, naaunta ta niya ng kaisog paglaban sa atong pagtuo, paglaban sa ato ang atog yung tindugan nga iya kita kang Kristo. Atog yun nga tindugan ang ato ang pagka-Kristiyano. Bisan sa simple lang nga pagpanguros, kanang moadtog restaurant, simple lang gani nga pagpangadji sa di pa mangaon, or simple lang nga pagpanguros lang gani, maulaw. Naiuban nga maulaw. Grabe ba? Naiuban nga maulaw nga mag-ampo. Sahay na ako'y mga kauban, niya mo manguros na ko, niya, isikreto lang. No, nagud uban gani nga dili manguros. No. Kay maulaw. So may imong ikaulaw ni ana. Simple lang ha. Pandaghan kayo kitang mga example nga mahatag. Kanang imog yung tindugan ang imong pagtuo. Dili gyud ko mudawat og kwarta sa panahon sa election. Kay dili na maoy iya sa usa ka Kristiyano. Inana ba? Yeah. Gani kasukan, ako'y nailhan nga naay mga sinugo sa kapitan nga moadto kay mao man ni buhaton, moadto sa ilang balay kay maghatod sa kwarta, usahay kasukan. Kay insulto para niya insulto, which is true. Insulto man na ba sa imong pagkatao? Kung imo lang yung tanawon, insulto na kanang paliton ka. Uy, sus ko. Insulto, gipakamaba nila ang imuhang pagkatao, mubo ang ilahang pagtanaw nimo. Ingon unta pod ni ana ang bation sa tanan nga mainsultuhan kun hagiton nga magbuhat og sayop, magbuat og dili husto. So daghan kaayo nga mahatag sa ako ng giingon, daghan kaayo tang mga mahatag nga example diin dili kita makatindog, wala tay baruganan sa atong pagka-Kristiyano, dili wala tay kaisog paglaban, mupili na lang nga magbuhat og sayop og dili husto tungod sa kaikog sa iyahang boss, tungod sa kahadlok. Nga wala ta mahadlok sa Ginoo, wala ta maikog sa Ginoo. Diba? Mga igsoon, dili unta kita mutugot nga ang kahadlok mao ang mahimong hinungdan ngano nga dili kita mulaban sa atong pagtuo kang Kristo. O mao hinungdan nga dili na lang kita mo sangyaw kang Kristo. Sa gunang giingon, si Kristo nagpangita og mga tao nga naay baruganan. Si Kristo nagpangita og mga tao, mga Katoliko, mga Kristiyano, nga andam nga maglaban sa iyang pagtuo, maglaban kang Kristo. Amen. Mga igsuon, ang Ginoo mao'y atong manlalaban og magbalantay. Wala na'y magmakulang pa kanato. Busa ato karong ihalad kaniya ang atong mga panginahanglan og moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga diha sa paggiya sa Espiritu Santo, ilang mabantayan ang ilang tagsa-tagsa ka mga panon sa tinuod nga dalan.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga pinaagi sa balaang Espiritu Santo ang manlalamdag, ilan ang mabatunan ang kahayag sa Dios sa ilang pagserbisyo sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga mihalin na niining kinabuhia, nga makapahulay na sila sa walay katapusang kalipay sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ay gugmaw nga mahan, ubani kami sa among pagpangandam sa pagkabanhaw ni Kristo nga imong anak. Paminawa ang among mga pag-ampo nga gihalad namo nganha kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagdang Diyos na ng kalibutan kalitan sa imong panggiatagong dawat na mo ng gihalad kanimo. Ang panggabot sa iyo tao ginamas tungod sa mga pagdang Diyos na ng kalibutan kalitan sa imong panggiatagong dawat na mo. Ang ginalabot sa iyo tao ginamas tungod sa mga Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Malukmay unta ikaw Ginoo ining among gihalad nga mga gasa, danihangan ha kanimo ang among mga masinupakong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo, ug busa uban sa mga anghel
ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nagkatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalan unamo sa matagad na hatag ka namo karon ang nahawa ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya hangtod
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Ginoo, maghinlo unta kanamo ang imong mga sakramento, maghingpit kini kanamo sa pagpahimuot kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Horacio Impirata, alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probensya. O Diyos, among Amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probensya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o Amahan ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyalis sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay, hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diya sa pagbarog sa kabililon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Baguhang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among Amahan aron niining mangit-ngit nga panahon sa pagsulay. Matagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw. Kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw, ginahan sa kinabuhi, iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, among patrona, iampo mo kami. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan.
Panalip di kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta sa Dios. Kami mapabsanong nagampo, ug ikaw o prinsipi sa kasundaluhan sa langit. Pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas. Uban siyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Prayer to the guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, daigo na yang santos nga ngalan, daigon sa Jesucristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo na yang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo ng yang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ng yang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ng yang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigon ng yang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ng Diyos diha siyang mga anghel o mga santos.